Okay. So, perting uyuga sa linog. Sige, kuha na ni Papa ang TV. Kana, natumpag na siya. Wala kaya na siya damage. Kanya, ang akong makeup. Na naadiri suok, nahulog, jod. Nakagay, yun. Okay. Hanggang damage, gyud. Hinaan diri sa toilet. Bantagan na ako nadunggan nga na kagay. Usa ka duha ka buok. Okay, mura na damage diri sa taas.